Ang pagtuo nga gipadayag ni San Pedro sa panahon nga ang mga apostoles wala pa kaayo'y klaro ang ilang pag-ila ni Kristo isip Mesiyas, maoy nagsignal kinsa ang gipili sa Amahan nga piyalan ni Jesus sa simbahan nga iyang gitukod. Mao nang ningon si Jesus, "Kining maong kamatuoran wa moabot nimo gikan kang bisan kinsang tao kundili gikan sa akong Amahan." Nya gikan ato, ang maong pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles gipatakod na ngadto sa tanan nga motuo sa ilang giwali. Nya nahitabo nga si San Pablo o Saulo man na siya sa una, usa siya sa mga naglagot sa mga nagsigig sangyaw sa pagtuo nga gisangyaw sa mga apostoles. Mao tong gilutos niya ang mga magtutuo o gipamatay gani si Esteban, usa sa mga seven deacons nga gipili sa mga apostoles, gipapatay ni San Pablo, niya gipangpriso tong uban. Apan duna gyoy gahom nga nag-uban sa pagsangyaw sa maong pagtuo, kay si San Pablo gi sana gimurag gimilagruhan ba, giigo siya sa dakong kahayag, niya natumba siya samtang nagpadong siya sa Damasco nga gusto siyang tiwason gid niya priso kadto mga nanagan nga mga magtotoo. Diha siya sa daan, naigo siya atong murag kilat baka to, natumba siya, niya nabuta, niya nakadungog siya sa tingog ni Jesus, "Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako?" Ug pagkabati niya sa tingog, ning surrender siya ngadto ni Hesus og niingon siya, "Unsa may akong buhaton, Ginoo?" Siya, "Padayon ngadto sa Damasco kay sultihan ti ka didto og unsay mahitabo, unsay akong misyon nimo." Ug didto sa Damasco, gisugat siya ni Ananias, katong leader sa mga magtotoo, ug giayo ang iyang pagkabuta, ug human ato gibunyagan siya, ug sugod ato nahimo na sad siyang magsasangyaw, lig-on kaayo nga magsasangyaw para ni San Pedro. Nya mura sila gitunga ni Hesus. Si San Pedro nagsangyaw diha sa mga Hudiyo na nasod, nya si San Pablo mo'y nagsangyaw ngadto sa mga paganong nasod na apil na ta dinhi anang mga pagano kitang nias Pilipinas. Mga produkto tas pagsangyaw ni San Pablo, nya si San Pedro didto sa mga Hudiyo. Pero usa ra ka pagtuo ang ilang gisangyaw. Mao nang duna tay credo sa mga apostoles. Unsa may pagtuong ilang gisangyaw? Nga si Kristo ang Mesiyas gipadala sa Amahan o karon gikumpleto ang simbahan pinaagi sa Espiritu Santo. Mao na ang atong pagtuo gitawag og Trinitarian faith, na there is one God, three persons. Nya kining pagsangyaw nila ila ning gisaksihan bisan pa man og gilutos silag maayo. Diya sa atong unang pagbasa, si San Pedro gipriso ni Herodes, nya si Santiago nga ilang kauban giputlan sa liog, gipapatay ni Herodes. Si San Pablo, atong ikaduhang pagbasa, wa nasad putlan na nasad siya sa liog. Nya unsa may common ground nilang duha? Unsa may common ground? Si San Pedro gipriso, nya patyon na sad. San Pablo gi schedule na sang patyon, pero ang positive kaayo, wa sila mahadlok sa kamatayon. Lingiyay mong tupad, ingna ikaw mo schedulean nga patyon ugma, hadlok ka? Ingna ano? Kung naa gyud ba pananglitan madayon ning gubat sa China o sa kanini ang Philippines, nya ang China. Di komunista man na, kontra man na nila ang kaning Katoliko. Niya prisohon dayon ta, schedulean dayon tang patyon inig kaugma. Unahon ang mga lectors. Saban, hadlok mo dili. Ah, agyan mo tingog. Oh, kasagaran nato mahadlok, pero si San Pablo, unsa may iyang giisip sa iyang kamatayon? Kadaugan, kadaugan, success na natapos niya ang lumba, matod pa niya, og hapit na niya dawaton ang reward, ang purong-purong nga dili malaya, ang ganti nga dili malaya. Mao sad ni ang baruganan ni San Pedro ug baruganan sa tanang mga santos, apil na ni si San Vicente Ferrer ug sa mga taong santos ang kinabuhi, nga ang kasakit ug kamatayon dinhi sa kalibutan sa pagsunod nato sa Ginoo, success. Mao bitaw kaning divorce bill, unsa man na, gi-forfeit ang gitawag natog espirituhanong ganti. Gitudluan ta sa paghigugma sa atong lawas nga mamatay ra gyapon, unya wa na gid hinuoy spiritual reward. So ang nindot, unsa man, samas mga apostoles, mopadayon ra gid tag saksi sa pagtuo nga atong gidawat, sama sa pagtuo nga gidawat sa banag asawa. Unsa may gidawat nga pagtuo sa bana og sa asawa? Unsa man? Kinsay makarecite, tagaan ako og 3,000 na at the count of three. One, two, three. Ah, why? Naikog sa tingali mo kay wa man sa ko'y 3,000. Ang pagtuo nga gisangyaw o gipadayag sa banag asawa kadtong pagkasal, maingon sila, "Itugot Ginoo," ha, tanawa ha, "Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug huna-huna sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo." Sige. Atong in Englishon. Unsa man na in English ana? "Grant us, O Lord, from this day forward." Ah, unsa na? Oh, "Grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part." Kana mo'y pagtuo nga gibarugan sa banag asawa. Unya isigi ginagsangyaw hangtod gyud kang mamatay ug mao nay gitawag og success. Sige, lingay imong tupad ing na successful pa ka hangtod karon. Ing na successful ka. Oh, mubuwag na gani ka, mubiya na gani ka, makigbuwag na gani ka sa imong gipanaaran, failure na ka. Failure na kay ngano man ang sign of success nga mamatay ka nga nagsigi og profess ni anang maong pagtuo, ni anang maong commitment or vow. Muna, congratulations sa mga successful hangtod karong orasa. Ay, lingay mo to pala na congrats, congrats. Na congrats, congratulations. Nya kanang dili mo lingi, wa na siya. Wa na ma successful. Nya mao man ni ang giguba sa kalibutan, gibutangag divorce aron maguba ang maong panaad. Nya unsa may gisultis divorce, dili gani ka makigbuwag, patay gyud ka sa kaguol, patay gyud ka sa kasakit. Patay gyud kas ka konsumisyon, hadlokon tag kamatayon ba. Pero og ari ta motan-aw sa pagtuo, unsa may gisulti ni San Pablo? "Kining maong kamatayon nga umaabot, mao na ni ang akong success, mao na ni ang akong kadaugan." Karon musuod na ra ba ang palarong pambansa anhir ba sa ato, no? Awa mo kay baw kana bang palarong pangbansa ba nga ang atong mga eskwelahan magkumpit-kumpit sila, ang atong mga athletes anhi sa ato ana Cebu City amot og niya ba kay ihil din ni dapit sa Liloan naa ba ta dire national class nga sports facility. Arag to ara man tingali Cebu City amot og naa ba ka sa dinhi aning norte or sa south, basta ang sentro gyud sa palarong pambansa, Cebu City. O ana, unsa man ang ilang buhaton? Kompetisyon, kompetisyon. Unsa may isulti sa mga coach, kanang coaches? Sige, sige, ayaw, sige, sige, ay kabalaka. Kana ganing believe in yourself. Ana, ang importante, you can do your best. Ug unsa to'y atong game plan? Buhata to, i-execute to, ay kabalaka. Ana, dito sa speakers, sige yun. Hapit na mapildi, ayaw yun ka, sige yun. What is important, you can finish the game. Oh. Di ba? Ana, mana. Ah, dili na yun, ana. Ana na eh. Muna kami mga pari, kami mo'y tig-abiba ninyo, sige yun, sige. Sa pader, lagom na kay kunang, sige lang, sige lang. Mamatay ra lagi ka. Nya pader, unsaon naman lang ni akong mga anak, ay kabalaka, ang Ginoo mao'y nag-atiman ana, nya ikaw tagaan kag reward. The more ka nga makahatag og maayong kaugmaon sa imong mga anak, kung tua na kas langit. Mao na nahitabo ni San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz, minyo man na siya, nya naay mga anak, gipatay siya dito sa Japan. Gagmay patong iyang mga anak, iyang asawa, batanon pasad kay mga 40 pa man na iyang edad. Ang resulta, namatay siya ug ang iyang kamatayon nahimong grasya sa iyang pamilya, grasya pagani sa atong nasod, grasya pagani sa tibuok simbahan. Kung kanus-a ta patyon, anha diha mobaha ang grasya. Ang divorce nagsulti, biyain na kay disgrasya, pero sa ato grasya. Nindot no. Nya unsa may makapaabot gyud sa atong kalag, kana bitang magmartyrdom na ka, kanang gitawag natog heroic generosity, kana bang murag bag byuda, katong byuda nga kabos nga gihatag niya ang tanan, hapil na ang iyang panginabuhian. Mao sa nay gibuhat sa mga apostoles. Ang ilang pagsangyaw dili lang kutob lang sa panahon nga comfortable moments but also during uncomfortable moments. Ilang gihatag hastang ilang dugo ug ang ilang lawas aron patyon para sa pagtuman sa ilang misyon nga pagsangyaw sa maayong balita. Mao sana kita dinhi padayon sa tagpalit og slot, kitang mga nakasabot niini og naay gugma sa simbahan og naay grasyang nadawat gikan sa Ginoo, padayon ta, di ta mohunong, kay ngano man ang atong katapusan ani mao ang reward didto sa langit, dili diri sa yuta. Magunsa magsikag tigom og bahandi sa yuta, zero balance ka didto sa langit, no? Eh katapusang lingi sa imong tupad ina, pilay balanse ro nimo didto sa langit? Na pila kay balanse nimo? I-percentage lang, mga 10%, 100%. Kung 0% ka diri sa yuta sa imong desire to save money, 100% ka ang imong bahandi didto sa langit. Pero ang imo gani dinhi sa yuta, 90% ang imong desire to save money, 10% ra ka didto sa langit. Posibleng basig dili ka mo qualify kay birahon man ka sa 90%. Di ba? Ana na siya. So labiha gyud ang pag-share kaysa pagtigom dinhis kalibutan. And that is the way to become successful and holy.